The Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Mga igsoon, maayong gabi kanatong tanan. Managuban usab kita karon sa pagsimba sa atong Ginoo dinhi ning buhat sa katilingbanong pag-ampo sa Santos nga Rosario. Adlawng Martes karon, pitsa 22 ning tuig 2022. Ug aniya na kita sa ikatulong semana sa panahon sa Kwaresma. Sumala sa liturhiyanhong kalendaryo sa atong simbahan. Sa makausa pa, kami ang mga sakop sa Gagmayng Kristohanong Katilingban sa San Lorenzo Village, Kasakit Group, kauban si Sister Lini Pascual, Sister Lina Lumanas ug ako si Brad Lumanas. Magdapit kaninyo sa pagpakighiusa ug pagduyog kanamo sa pag-ampo sa misteryo sa kasakit ning Santos nga Rosario. Ug sama sa atong nabatasan, sugdan nato kining hiniusang pag-ampo diha sa pag-awit sa pasiunang awit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Gentle woman, quiet light, morning star, so strong and bright. Gentle mother, peaceful dove, teach us wisdom, teach us love. You were chosen by the Father. You were chosen for the Son. You were chosen from all women, and for woman, shining one, gentle woman, quiet light,
star, so strong and bright, gentle mother, peaceful dove, teach us wisdom, teach us love. Blessed are you among women, blessed in turn, all women too. Blessed they with peaceful spirits, blessed they with gentle hearts, gentle woman, quiet light, morning star, so strong and bright, gentle mother, peaceful dove. Ngayong gabi, isa pa lang. Teach us wisdom, teach us love. Pili mo rin.
karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kami mga makasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kami mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kami mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kami mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kami mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kami mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kami mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kami mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kami mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Ipasa kami sa kalayo sa impyerno. Dad-ang tanang mga kalag ngadto sa langit, ug ilabi na gayod kadtong nanginahanglan sa imong Dios nun nga kami. Ang katulong misteryo sa kasakit, ang pagpurong-purong sa kurunang tunukon. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaunan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga kapasaylo kami sa kasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa mga panulay, hinunualo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, inan ka sa Dios, gapo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, gapo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, gapo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, gapo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, gapo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, gapo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, gapo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, gapo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, gapo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan og sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impierno. Dada ang tanang kalag ngadto sa langit. O gilabi na gayod, kadtong nanginahanglan sa imong Dios nun nga kaluoy. Ang kaupat nga misteryo sa kasakit, ang pagpas-an ni Jesus sa mabugat nga krus. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta mayon sa langit. Ang kalago namo sa matag adlaw, ihatag o pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa mga panulay. Hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimay ka Maria, na puno ka sa grasya, ang inyong Diyos na kanimo, bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa gihap sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimay ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginong Diyos na kanimo, bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga magkasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimay ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginong Diyos na kanimo, bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga magkasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginong Diyos na kanimo, bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya ng Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa mga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya ng Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa mga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya ng Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa mga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa mga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa mga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulan mo sa mga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sunugan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Isus ko, pasaylo kami sa among mga sala, losa kami sa kalay sa impyerno, dadaang tanang mga kalagngad to sa langit, o gilabi na gayot, katong nanginanglan sa imong Diyos nun, kakaluoy. Ang ikalima o katapusang misteryo sa kasakit, ang paglansang o pagkamatay ni Jesus sa krus, dito sa Kalbaryo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta nga imong salayon. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nang kapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa mga panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulaan ka sa mga babaeng tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulaan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulaan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulaan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulaan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulaan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulaan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulaan ka sa mga babaeng tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, igampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulaan ka sa mga babaeng tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, igampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulaan ka sa mga babaeng tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dad-a ang tanang mga kalag ngadto sa langit, ug ilabi na gayud kadtong nanginahanglan sa imong Dios nun nga karon. Nabuhi og kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo nga mga hininglan nga mga anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagagulo ug nagahilak tinhining kalibutan nga luhan. Inahan namo mag-alampo, ilingi mo kanamo ang imong mga mata nga maluluyon, ug kun ubos na kining paghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus, nga mahal nga bunga sa tiyan mo, ay maagop, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Litanya sa mahal nga Birhen Maria. Ginoo, kami. Kristo, kaluy-an mo kami. Kaluyan mo kami. Kristo, dungga kami. Kaluyan mo kami. Kristo, patalinhugi kami. Diyos amahan nga langit nun. Kaluy-an mo kami. Diyos nga anak. Kalibutan. Tuloy-an mo kami. Kaluy-an mo kami. Diyos Espiritu Santo. Kaluy-an mo kami. Santa Trinidad, Diyos nga usa. Kaluy-an mo kami. Santa Maria, Iampo mo Ikamot kami. po mo kami. Santa nga inahan sa Diyos. Iampo mo kami. Santa nga ulay sa mga ulay. Iampo mo kami. Ni Hesus Kristo. Iampo mo kami. Inahan sa Santa Iglesia. Iampo mo kami. Inahan sa Grasyang Diyos nun. Iampo mo kami. Inahan nga ulay yamot. Iampo mo kami. Nga bugos ug lunsay. Iampo mo kami. Inahan nga walay buling sa sala. Iampo mo kami. Inahan nga hilig ug maon. Iampo mo kami. Inahan nga katingalahan. Iampo mo kami. Maayong tambag. Iampo mo kami. Inahan sa magbubuhat. Iampo mo kami. Lobos. Iampo mo kami. Ulay nga yamot. Iampo mo kami. Ulay nga talahurod.
Iampo mo kami. Ulay nga maluluyon og matinuoron. Iampo mo kami. Salamin sa katarungan. Iampo mo kami. Tingkuranan sa kinaadman. Iampo mo kami. Sa among kalay. Iampo mo kami. Alis nga espiritahonon. Iampo mo kami. Alis nga dungganan. Iampo mo kami. Alis nga bantog sa debosyon. Iampo mo kami. Sa mistika. Iampo mo kami. Tori ni David. Iampo mo kami. Iampo mo kami. Ulawan. Iampo mo kami. Arka sa alyansa. Iampo mo kami. Sa langit. Iampo mo kami. Tuon sa kabuntagon. Iampo mo kami. Bituon sa pagsangyaw sa maayong balita. Iampo mo kami. Kayuhan sa mga masakiton. Iampo mo kami. Dangpan sa mga makasasala. Iampo mo kami. Maglilipay sa gool. Iampo mo kami. Chanos. Iampo mo kami. Rain sa mga Iampo mo kami. Rayna sa mga patriarkas. Iampo mo kami. Sa propeta. Iampo mo kami. Rayna sa mga apostoles. Iampo mo kami. Sa mga martires. Iampo mo kami. Rayna sa mga konfesores. Iampo mo kami. Rayna sa mga Iampo mo kami. Rayna sa mga santos nga tanan. Iampo mo kami. Rayna kagdamkon nga walay buling sa salang panulundon. Iampo mo kami. Rayna nga gibayaw ngadto sa langit. Iampo mo kami. Sa santos uyamot ang kayo. Iampo mo kami. Iampo mo kami. Rayna sa kalinaw. Iampo mo kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Luwasa kami, Ginoo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Patalinhugi kami, Ginoo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Igampo mo kami santo sa Diyos. Karon mahimo kami. Kristo. Mahal kita. O Diyos kansang bukalanak, pinagi sayang kinabuhi, tayon og pagkabanaw, naangko namo ang kaluwasan. Itugot nangamuyo kami, nga sa pagpamalandong namo sa mga misteryo sa Santos nga Rosaryo, sa hulang nga Birhen Maria, mapuyan ug maangko namo ang mga saad niini, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa among pagbangutan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong sayawa. Mapaubsanon kaming nagahangyo kanimo o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit. Nga imong badlungon ang yawa, nga pinaagi sa gahom sa Dios, imong ibanlod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang dautang mga espiritu nga nagalibot-libot sa kalibutan aron pagtukan
sa among mga kalag. Amen. Magampo kita ang umabot na nasudnon og lokal nga pinilihay, tinuray untang muhulagway sa kabubuton sa Ginoo kinsa nagagiya sa mga nasod sa matag pag dungan kitang magampo, luwasa kami Ginoo. Luwasa kami. Gikan sa pagpangkabangis o pagpanghadlok. Luwasa kami, Luwasa Ginoo. kami, Ginoo. Gikan sa pagpanikas, sa tanang pagtuis sa katuran. Luwasa Luwasa kami. kami, Ginoo. Gikan sa pagsubok, pagpangilad, o tanang pagsabo sa pagpanglingkod. Luwasa kami. Luwasa kami, Ginoo. Gikan sa ngadto sa malimbungon o paggabuta sa bantaw. Luwasa kami, Ginoo. Gikan sa mga hulga, pagpaghadlok o dautan nga pinulungan. Luwasa Luwasa kami. kami, Ginoo. Sa mga musunod nga ang atong tubag, dungga kami Ginoo. Dungga Dungga kami, kami. Ginoo. Nga ang konsensya maun tunay ang among katapusang sukaranan. Dungga Dungga kami. kami, Ginoo. Nga ang kaayuhan sa tanan maunta kanunay ang among labing tinguhaon. Dungga kami, Ginoo. Nga ang tawhanong dignidad maunta sa tanang higayon. Dungga Dungga kami. kami, Ginoo. Nga ang mga kabus o ang mga huyang maunta kanunay ang unahon. Dungga Dungga kami. kami, Ginoo. Nga ang pag-umuma sa dili gayud pasagdan. Dungga Dungga kami, kami. Ginoo. Nga ang panaghiusa magagiya unta sa dalan kalinaw o kalambuan. Dungga kami. Dungga kami, Ginoo. Nga ang matuod nga kahatag Dios o pagigugma sa isikay kaya unta naninguha o publikong danan. Dungga kami. Dungga kami, Ginoo. Magampo kita pagbalantay sa mga kalag o manunubo sa kanasuran. Imong ga sa kanamo ang politika, ang tawag sa pag-alagad sa uban o pagtubo diha sa kasantos. Giyahi ang among politika ingon nga imong gigiyahan ang among kinabuhi. Hinaot nga ang among politikanhong pakiglambigit alang sa mga butante o mga kandidato magdala unta og himaya sa imong himaya mahigugmaong ngalan ug magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagtugyan. Jesus, Maria ug Jose. Kaninyo ihalad ko ang akong lawas ug kalag. Jesus, Maria ug Jose. Kaninyo ihalad ko ang akong lawas ug kalag. Jesus, Maria ug Jose. Kaninyo ihalad ko ang akong lawas ug kalag. Jesus, Maria ug Jose. Tabang niya ko sa katapusang butlo sa akong kinabuhi. Jesus, Maria ug Jose. Tabang niya ko sa katapusang butlo sa akong kinabuhi. Jesus, Maria ug Jose. Tabang niya ko sa katapusang butlo sa akong kinabuhi. Jesus, Maria ug Jose. Uban kaninyo ang akong kalag mo pahulay nga malinaw. Jesus, Maria ug Jose.
Uban kaninyo ang akong kalag mo pahulay nga malinawon. Jesus, Maria ug Jose, Uban kaninyo ang akong kalag mo pahulay nga malinawon. Ang Diyos, tagi og malinawong pahulay ang ikapoy namong kaluwasan. Inatunta nga sa imong panabang kami mabago kanunay ug magbalig-on diha sila diha sa among pagpangalagad kanimo ni Kristo among Ginoo hangtod sa kahapuran. Amen. Hinatunta Paan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos nining buhat sa pagsimba, dapiton ko kamo sa pagawit sa katapusan. Amen. O Maria, Reina sa Pilipinas, panaliti kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo ug ang among kagawasan. Ug paminawa kining among mga pag-ampo, nga gikan gayud sa kasing-kasing namo. Mga pagtuaw, palimbasog ug pagpangaliyo po, luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo ug ang among kagawasan. Kung nagkabugnaw kining among gugma kanimo, ug nahanaw na ang among kanhing kayano. Kun ugaling kami dawalay kalidong sama nimo, tungga na kami ug pasayloon mo. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak Ngalan samahan sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, atong temporaryo nga takupan dinhi kining hiniusang pagampo uban sa panghinaot nga magbungahon atong panaghiusa nining buhat sa pagampo. Sa kanunay kami nagdapit ug magawag kaninyo sa pagpakigduyog kanamo sa sunod higayon. Apan ayaw kalimot sa pagkigiusa kanamo sa samang buhat sa pagampo. Ugma sa pagampo sa misteryo sa himaya uban sa grupo sa SLB Himaya
pinanguluhan ni Brad Ricky Lisundra. Hangtod sa sunod na tong panag-uban, salamat, mayong gabi, ug dalaygon ang Dios karon og hangtod sa kahangturan. Amen. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipin kami sa mga katalagman. Agad ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo ug ang among kagawasan. Ug paminawa kining among mga pag-ampo, nagikan gayud sa kasing-kasing namo.